dapat kuno ang pagkaon or pagluto sang munggo dapat ibutang sa Biyernes nga adlaw. Ti pag gusto ko yayakon niya kung saan ko kuya maluto munggo saan adlaw-adlaw pa nayayakon munggo sud ano niya parisan mo pa sang sinugba nga isda nga kanamit-namit kung pres labas-labas kanya tapos may itlog nga pula tapos may sinugba nga tarong o isaw-saw mo sa sinamakan kang kahang wow kanamit What's up mga animal? Ariyo lang pingasan. Okay, so today's video, maluto kita kasiki ka baboy nga bungguhan ta kagtangan ta kang ubad, no? Kay Ridlaw gya magkaon ka nga siki ka baboy nga may ubad tapos may munggo, tapos siya baboy mo, imbaol mo sa tindahan po kaperte labas-labas nga bagong ihaw ginaibala. So ang trip ko ni subong ya, tugba, tapos munggo nga tikil, tapos may taro nga sinugba, tapos may itlog nga pula. Wow, sampat kaya panyaga mo. Ubsa na panyapon mo pa diya, tapos butangan mo kalangka nga labas-labas sa merkado. Wow, sobra jak na mito no. well. Kasi ka baboy di nga no, or tiil ka baboy, din sugba ko ana. Ya para do medyo bala aromatic, kaya medyo makinta mo ng mga dubo medyo sunog-sunog niya. Amo na karon na magpanamit pag sabaw kag sa aton nga tiil ka baboy. Tapos nagpreparar na ko din sa akon dili nga dalawasi. But anyway, highway no. Marami ako talagang nakikita, especially sa mga friends ko sa mga Manila or parte Luzon ko no. Dapat kuno ya ang munggo every Friday na ya kuno. Di ano man niya nga kung niya naabot si Ila yak hindi mo kasi Manila di star di ba? Ari ko siya Negros Kistas may Bacolod City. So kung gusto kay magkaon munggo adlaw-adlaw bahala inyo dyan. Ay grabe ganing isda ko yung Bacol ko sa may merkado sa may Talisay mo labas-labas pa alin pag may baybay kuno mo perte hambal ka mo naglapas ako nagina sang pagtaninda ko sa udton is may Talisay nya to abul adin niya labas-labas ng isda o mo ng klaseng isda naman to pag ko nakita ang kagudang-gud nya malamo mo ning isda ko tawag nila nga tangigi ay abawa balaan mo gyud mo dumanol-manol ka blang ko kagi ka so napigado katilaw sa mga tangigi ti mo bulon ko ra na duro naman kwarta ko tagla na haw. Anyway, highway. So, ang tikilan di anay galing akon, ginsugba and the rest ang isda ko, no, ginano pa, gintago ko sa mayamon nga ref, no, para at least, no, kaya patipid-tipid tagamay. So, mo, kubuso mo to ko niya luto, yung hanggod-hanggod isda, ya. Sino sina maubos kaon, kita dom lang kami sa balay, ay sus, na, no, mga inyo, yung mga pangmertaron naman. Okay, gintrotos, lok na di gali asiki nga baboy, no, pag madyo, umukumok na siya, butang tayang munggot tapos ang ubad kasaging tapos gin sabay ko digli ang ano ang aton nga langka no sus amo mo na gyapon durungan mansandaran luto no kung di kami konforme sa akon istaya ahu bala inyo diyan. Wow, speaking of weather bako na miton gid sang weather subong adlaw nga pagluto ko sini hindi ti maulan kag sakto lang ang kainiton niya para sa imong init sang ulo pakalmahan mo no di bala. So ginsilaw tadi giliwat ang aton nga munggo medyo bukal-bukal na trutos lokon tami ni ordo propis gaon taya munggo ni opra kung do humok pas kung ilong mo luto doon kung hindi pati hayaan mo siya anay no na no di mo ta pagpiliton no kung piliton mo na karon masasaktan ka lang so nag-approve na ko to meaning goods na siya Limutan ko din aton duha katang lad tapos yung aton nga mga aromatics like Batman, tumbal nga pula ora paitan nga pula. Ang imbutan ko digli nga dahon nga aton nga mga lasamas. Ang sekreto ko dagli no. Dahon ka katumbal, hindi nga kamuti. O depende sa inyo ya ko nung trip niya. Pero galing akong subong style subong niya. Do ala tinula nga do munggo nga may ubad. So ang ibutangan ko is dahon katumbal. Pero kung trip nyo kamuti, why not coconut? Everything nga dahon nga preska is very good to your health, di ba? Wow, ari gido timing nga luto ya sikita. Nami nga pagkasikis ininubaw kay timing yung pagkaluto na humuk-humuk ya siki. So hindi ka matakan magkaon kapintaw yung unto mo postiso. Bawa!
Di ta na mabuo la postiso mo kunto ka humok sang ano di sang tiil nga ginuto naton di ba kanang Victor di ba dugin di nagkahulat yung magkaon no bisan bahaw lang yang prepare mo di nga kanon no matapok di kaldiro bisan bahaw lang pay oh ano wabla sila wabla nga kaon no do dahak ka dabay lang akon no papilion ko ko nung ngambal sa inyo mga taingon nyo balay no pili ka dahak or sungak i-comment na bisa kung nabi nga video biyo ikaw mo comment mga animal ka mo true hour sa video ikaw mo pang isaon mga plastic bahala nyo dyan